Hi guys, welcome to my YouTube channel. Sa dili po ko magsugod mga guys. Intro sa ta. Way lami ang kinabuhi kung walay banding. Akong ipaila-ila day mga guys kini atong kaubanat ko sa pangalan natong panimo ng ibong YouTube. Mao din siya si Kevin Vlog mga guys. I-follow lang ninyo siya sa iyahang FB page. Sa kasamtangan higayon mga guys. Nata diri sa Labangan Sambuanga del Sur. Bali naga stop ta diri mga guys. Kay ang ubang tindahan karon lay diri ta sa atong istambayan ang mga tambay. Wala tay laing mahimo ni mga guys kun dili magpuyog sakyanan, magchika-chika. Ya ato na lang po apilan og panambag mga guys. Kabahin natong tawag nato mga sakitan sa paghigugma. Ang paghigugma mga guys, istoryahan lang ta mo daan. Parehas ra na sa nag-drive ka mga guys. Kinahanglan nimo ampingan. Ampingan nimo ang imong sakyanan. Kaya para ampingan pud kaniya. O nanambag na ang inyong bugoy mga guys. Dili nato na ikalilong mga guys kay kita ipanganak nga isa ka tawo nga ipanganak tag kining si tawagan na kining mananambag. Kay ko nakahuman pa ta sa atong eskwela mga guys, gitawag na siya announcer sa radyo. Dili sa tanang panahon magseryoso ta mga guys, kinahanglan tag joke. Kay wa may lami ang kinabuhi ug walay joke pod. Nya ang gigikanon sa tanan mao ang banding. Patay ang banding ug walay joke. Ang tanan nga gigikanon sa joke mga guys. Banding. Kun man chismis. Lagi kaingon ko na magdepende ra sa imong pag-deliver o imong panabot kung unsa ang kining tawag nato kining chismis o kining banding. Pero diha ra gyud ako dalong mga guys. Magdepende sa tao o unsa niya unsaon niya pagsabot ang banding o kining chismis. Nayo uban nga ang chismis karon mga guys, i-promote na siya ang marites mga guys. Asa trabaho nila? Itawag na nagmarites. Medyo ulan. Inya tang gabi mo lusob sa tawag na to pagadian ang ikatulong drop nga atong kanon atong i-deliver. Dayon kinut ta padulong dito sa Sambuanga City mga guys. Buog tanan nga lungsod ato ng sudlon. Mahuman na to ang atong gipatrabaho sa atong amo pod. Kay wala tay laing mabuhat. Kay isip kita ng amo atong tumanon kung unsay at gisugo sa bus. Sige. Magkakapoy haway na kayo ang kamot nako mga guys kay sige gunit aning cellphone. Ya maglibog pud ta kung unsay isunod nga istorya. Kay ang atong nahibaw-an joke ra baya. Ayaw lang mo kalimot mga guys, Kevin Vlog. Pakipalo na lang sa FB page. Pakis nana pa yung YouTube channel. Tangin na lang ninyo ang yang YouTube channel mga guys. So ito pangalan sa imong YouTube channel. Kevin Vlog. Ang content niya dito mga guys sa yang channel. Ano to? Balls is life. Niya ang content niya mga guys, vlog. Ayun mga guys, isa ka kauban nako si sa pangalan natong vlog nimo? Ay imong Janjan Vlog. Janjan Vlog. Shout out niyo kanyang tanan na. Bago na ni siya mga guys, nagkape dito sa Pikas kay ako nakainom naman tag kining gitawag natong kubra. Kay ang kape manggod mga guys, ug ang kubra lahi-lahi na sa ipik, parehas ra ipik. Kay isa ra gigikanan. Ang kubra, ang kape, ang kubra. Nervyoso ka nga tawag natin sa ganito ako. Parehas na sa pareha ra ng duha mga guys, ang kubra ug ining kape. Makuratan ka, ang kubra makuratan ka pero mangisog. Ang kape makuratan ka nervyos. Mao na ni peka ng duha mga guys. Igsuon ra na siya mga guys.
parehas di katulog pero lahi-lahi kinaiya. Kini nga to guys, kalingawan ra ni. Sa parehag edad pero parehag lagi bate. Kuan na lang, bali dalang tinuod na lang po. Mga kinumidya nga dalang tinuod. Kaya hindi ka pwede nga magseryoso sa kinabuhi. Kaya ang tanang tao sa karon nga panahon, dili na uso ang kining gitawag nato. Seryoso. Nagdepende ra na sa tao nga imong katubang, seryoso. Napoy tao nga seryoso nga joker pod. Pero ang kinahanglan karon mga guys, joke. Dili ingon nga seryoso na ta kay matawag man pod maldito anak nga pagkatao. I-post lang to nato mga guys kay huna-huna pa murag loading akong huna-huna kay murag ni baba nang ipik sa kubra. Karong taon-taon mga guys magkubra na lang pud ta. Nga kay taas-taas man tagpahuway dili ta mabalaka na kay walay angay ikabalaka kung ingon pa sa Bisaya. Bisaya man ko masig atong apelyido Bisaya man pod. Pero kuan ta membro ta sa kining gitawag na to IP mga guys. Bali halata man pud sa naong mga guys nga murag IP ta mga guys. Dili nato na pwede kuan ng mga kuan na ng IP kay kun ato pud nang kunon kay balaod man na siya mga guys. Nga gitagaan tag kining kuan pod nang tawag na. Gitagaan tag kuan sa gobyerno kanang tawag na. Lugar sa gobyerno nga kitang mga IP dili na pare sa unang panahon nga perminti ta kuan na mabuli karon nga kuan di na pwede buli-bulihon nimo kasi pag kabus pa na siya o unsa pinaka pobre o IP ba na unitibo unsa pa siya nga kuan da tribe dili pwede i-lockdown na kay makasuhan ta tatanan karon parehas ra man tao isa ra po'y gigikanan ang atong inahan. Di ba ka basta isa ra gikanan ang inahan mga guys. Maghunaw-hunaw sa ako mga guys ato sa ning ipos. Loading kayo mga guys ang utok kay murag wala ka tumarog kubra. Pero mao nay kinabuhi sa dinidor mga guys. Karon dili na to matulog sa kanan ara nga mga kaibigan nato. Dili na to na ika ulaw kay isip isa ka biyahidor kinahanglan nato kining tiyaga. Kay basin sa puhon-puhon ilang mga guys. Kuanta tawagan na kini mata-mata na ta murag mabuhi-buhi na nga atong murag hapsay na ang panginabuhi. Kay dili sa tanang panahon magsabay man may aning tulo. Nay panahon nga magbulag-bulag. Usa. So to mga guys, ayaw mo kalimot aning mga naong nga mga guys kung muagi man sa inyong kuan tugkaran, muagi sa imong tugkaran. Mao ning mga naong nga mga guys, mga incoming vlogger o incoming sa tawagan na kining TikTok mga guys, nani sila TikTok account. Pwede po ninyo silang duha ipahulog sa pano dito. Palupaluhon lang ba, palupaluhon. Unay resulta sa way lingaw. Mag-standby sa daplin sa krasada, okay ra karon kay dili man kay ulan. Dili ulan, dili po init. Tama lang daw. Dili lang ang utok sa kining nag-vlog mo ay kusog og hangin. Mas kusog pa din ang hangin diri sa lugar nila. Joke ra na mga guys, ang kining tawag nato hangin sa utok kay ang tanang tao karon. Di man pwede nga magkuan nang ta kining magpa kinahanglan na pud tay gamay kanang hangin-hangin sa utok ba. Dili pwede nga magseryoso. Ang kinahanglan sa tao karon, joke naman mga guys, dili na ang kantong gitawag na tong seryoso sa una. Kung magyaga-yaga ta sa una, badlongon ta. Kay seryoso lagi daw ang istorya niya karon kay di naman na pwede mga guys. Gawas lang sa mga katiguangan. Halos man gani ang mga katiguangan karon mga guys, pasabay na sa mga batanon kay kabalo sila nga walay kuan sa mga kuan na kanang taas na edad. Veterano na ba? Mas naaman ang daghan lingaw sa mga batanon karon mga guys nga gikan og 90s nga mga bata. Nya dili na lang dako pod tas mga guys. Daghang salamat sa pagtan-aw. Palihog na lang subscribe, like and share and hit the notification bell para ma-update pud mo sa among pagabuhaton nga mga video. Kuyog mi aning tulo mga guys. Ayon ni Kulimti. Salamat mga guys.